Pag-ampo alang sa mga nawad-an og paglaom. Tungga amahan ang imong mga binuhat nga nawad-an og paglaom tungod sa mga kalisod ug pag-antos nga nasinati ning kinabuhi. Hayagi ang ilang mga salabutan ug hikapa ang ilang mga kasing-kasing nga unta kanunay silang magsubay sa imong dalan o magpadayon pa sa hingpit nga pagsali o pagtuo nganha kanimo. Tutuli sila amahan sa tamang dalan. Ilayo sila sa temptasyon sa pagpakasala. Panalipdi sila sa tanang mga panulay. Panalipdi usab sila ug ilayo sa pagbuhat sa dautan sa ilang kaugalingon ug sa isig kaingon. Palihog ayaw tuguti nga mapildi sila sa ilang kahuyang ug sa ilang mga kahadlok. Ayaw tuguti amahan nga mahutdan sila og paglaom sa umaabot. Nasayod ako nga ikaw kanunay anaa kanamo. Amahan, ikaw rang among dalangpanan. Ikaw ang among paglaom. Hinaot nga dunggon mo kining pangamuyo ug luwason mo ang tanang mga nag-anto sa tumang kaguon ug sa tumang kapakyasan. Hilabi na mga batan-on nga naglisod sa pagsagubang sa ilang mga kapakyasan ug ang mga magtiayon nga naglisod sa pag-aginon sa kinabuhi. Tabangi sila, Ginoo. Tabangi sila sa ilang mga pagpaningkamot, sa ilang pagpanglimbasog aron sa panginabuhi, aron sa pagpadayon sa pagkabuhi. Gihangyo ko nga buligan mo sila sa imong mga grasya ug panalipdan mo sila kanunay sa tanang higayon. Buligi ang ilang kinabuhi sa ilang mga gikinahanglan o hinaot hatagan mo ug tubag ang ilang mga tabangi ang tanan, Ginoo. Tabangi kaming tanan nga naghandom kami. Tabangi kami hangtod sa katapusan ngang imong pagbuot mao ang matuman sa among mga kinabuhi. Amen.